Hello guys, welcome to my vlog guys. So diyan ako mga amigo nga nagtagay. Dong agin, Yanis. Oh, tanawa yung daong sa mga Yanis guys oh. Oh, mga gwapo kay na. Oh, kani po mga Yanis na dong Jason, Yanis from Basak Yulngan, Negros Oriental guys. Oh, kana si Baybinje Iglesia. Baybinje Iglesia. Kani si Kagwar. Si ko ani kabakaba. Kabakaba ni guys. Kabakaba. Yung ano ko mga amigo guys, Baybinje, si Dong Jason Lianis taga Basak, Baybinje. Iglesia og ni Dong Agin. Please share and follow. Thank you. Selamat Inko Ramirez, Inko Provinciano. Inko Provinciano, selamat. Ya, mga silingan ang mo diri guys. Sinang baby nga nanampiling kay humananig kaon. Nang baby guys. O si nang Naida nga naghinambid. O nang Naida guys, shout out. O si nang Rosford nga humananig kaon sa mga guys oh. Humba guys. Daboy guys oh. Baboy humba. O mana nga pan busog na kay ni akong mga silingan kay birthday ron bunyag. Si ni Eric guys nga nagkaon og kani usay kaon nay. Nang balbakuwa. Balbakuwa ko na guys kaon. Ya, mga guys, atos ako mga guys. Sige, bye. Atos ako. Bye. Kay Jotis ako. Oh, sige. Pwede. Tungson. Atos ako. Sige. Play na eh. So, babay nga, babay. God bless all. Kay paki-follow lang ko, paki-follow sa mga vlogging na to. Aboto to ni kuan ng 2 minutes kaya to na ilong video na to. Kadari. Ari ko. Dito sa mga guys. Karon guys, napagaw jud ko guys. O dira, lanang ima guys, sa mga jo ko ang pumangkon pod si Derisa. O ito ako masaway, nambit. O mao ta nga di ko na ikuan mayo kay kuan. Nga di apo dire, mga silingan mo nga kuan. Shout out. O kanay si kuan. Kuya in town. Tunako guys. Tunako, duty sa ko. Duty sa ko dai. Ano ini cha? Unahan ta mo dia, noy. Duty sa ko nang. Hi nang bye. Bye sa inyo, bye. Hey guys, dong son, bye. Bye J. Ato sa bye DJ. Kumakaba. Tuto ko. Okay. Sana man ni manuklo man ni pasilingan eh. Anan nga kusugay manuklod. Nga kusugam nuklod di kung para nang Dong Rico. Santana. Santana Ramirez ya. Okay, sudong. Tusok, bye. Bye guys, bye.